Manjong buntag sa tanan, di na di ko sabay guys, mapipagabot na ikan ko magdaong sa ang pinayan na sana. Nagtagbo di ko sa lubong sa nanay ni Upaw. Doon isira ni, murag maniman. Ito sa kayo magkuhan kung precious sa mukha, ano na? Sa jure ko gatos. Magdaong kay Makapil ko precious hindi mo sa joke ko naman to kay kaya ko na suman. Kaya dugay mo na mata sa ate. Kaya ko naman bitaw. Ito ate pag ambot na nagkuhan, sige buot-buot kay nangamatay gyud mga buwak. Kay wa bubuhi arang mga laos sa gyud mga buwak. Ay sana. Ya, ikan fokus kanang talipapa kay ni palit ko kuhan sidaan. Ya, prutas ni precious. Ya, atang tanawan ning sila ning ugon sa sila ning kon guys. Butang stray pa nagsilpo. Kanang suman man ni. Suman og man ni. Ito maning gahi ba na kay i-steam pa. Ya, sabi siya. Jadi pag pinalit niya kan precious. Ha? Punta din yung tanang guys. Paano day ron? Merkules, April 23, birthday ron sa ang manghod. Happy birthday Tita Miyay ni Precious. Nak, happy birthday Tita Miyay nak. Precious nag-una nagkaon tutasan na kay dugay man pud na mata. Alas City na. Kaya among gasagikan sa Bohol, Philippines. Ang sama ni sa kuya guys manay ba napipinangan bulanghoy kuno ni. Ana kuno kay ni. Suman bulanghoy. Ibutang ang freezer ko, no? Freezer ni tay? Suman kamuti. Nakita ka striped na? Og di apoy mani. Mani bag-o ning hinarvest gikan ni sila mayor. Jadi apa kon guys? Gahi man lagi gi-freezer siguro nga. Tingin gahi man. Bago na ning init? Oo. Ja, mag-init may ugamay ra guys kaya guba na mo pang isod sa freezer arong napapod mi maisnak-isnak. Ah, kagang precious gani ang giing nanay nga di pa butang ang kamay at suman kamote. Nakakaon na pod mig sunuman nga made in Bohol kay nga may halos makasuman-suman man dari kay wala may mga dahon sa saging kay gihuwag kang malagpang sunog. Di pa sa una nga napay saging nga mo makuha ang dahon. Sunog na Manila. Fresh from Bohol guys. Ang init na mi og sakto ra namang kanon kay mo sa nisod sa freezer arong na pa mi makaon sunod adlaw. Tutagi jeun ba. Suman kamote ug suman bulanghoy. Hi, ikaw dali. Hi. Namahaw na ko wagang pamahaw kay pan og saging nga lakatan, no? Sa mi rice. Kaya sita tayo dito man sa magdaong nagkuha sa gipada nga suman ni Lula. Suman sa lami among kanan karon. Suman kamote og suman bulang suman kamote. Wala pa kamadyo ni nanay kaya ang kakaan si Precious. Mo nang wa sa amin nagdong ag og rice. Diag kawi pare sa namog kape. First time ni Precious mukha og suman kamote pero sa dito sa mukha sa kamote nga kamote pero suman. Karon pa ni sa mukhaon. Kuning kaon na po na siya pan, anong ipakaon kay dugay masatay. Kung adyo nga na malagsik mo. Tubig. Bulanghoy mo na. Ang bulanghoy. Naani si Jahi kuan mukayo. Yan.
Gi sud mga auntie sa freezer kay tungang gabi na mas auntie ning abot kay na-delayed magilang flight. Mao nang among giinit. Medyo mag-freezer kay di man gud mada. Nak suman kamuti. So adto ni na pagkamajing lula na ka makakaon ka. Dugmak man. Man tinidoro. Pabong nga sa kainit pa ba? Mo ni kamuti dato sa ubos sa among bay katong tinanom ni Lula Ungay Lita. Uy, nahog. Sige init pa kay. Uy, init pa lagi. Init? Sani Nana? ka oh. Pamuglawas ah. Mabuglaw ron. Lula, diyan na species Lula. Ning ka nagsuman kamote. Tinidor pa. Tamis mangyapog kamote suway kamay. Bugnaw na. Ano? Ay kaning bulanghoy na isubok. Nay bukayo palamang. Mo na balik dyan sa una guys. Nag-eskwela pa ko. Nag-eskwelahan. Kamak-anak. Ha? Okay. Oh, jara oh. Kapit. Eh, precious lah. Hindi ba kami ka? Ang taon. Hindi mo ka man. Nakamotara na. Na. Kau na, kamat mo. Bugnaw na. Bugnaw na. Ya. Naagaw lagi itong ipadadaan di pud ming ante og kalabo. Luoy lang mo diyang kalabo na aga na kaya wa ko nabubuhay diyang mata na mo ban pang bag sa matay. Precious. Kaon po si Precious, kaon doon. Suman si Precious Lola. Sige na naman tami suman, galing ka namin kaputos. Palit na naman tagpuwil. Puwil at ang iputos subang suman. Ayaw. Oo. Ano na pagtanitor? Shout out the icon ni Ma'am Onson. Daghan kagong salamat ma'am sa kanong may paglantaw sa among video. Doble amping kanila dahil lang nasod. Suman bulang ho jud siya. Bulong ko bitaw. Wala may kamading nanay gi kuan na rin sa palamanan ra. Kayo. Nga ba nakakabulang ho suman? Tunay no rin jo. Awa na. Awa kang nila photo dito na. Photo. Pwede nun tamang photo. Steamer gamit. Pigaan pala ito. Kung masiro niyo mapigayin na kay man. Tapnat man. Pigaan eh. Nay, wag nimo pigayin na no. Naka. Ano na po ka ta? Ay, ba?
Kamu tira mo nak. Ibang ito na tayo. Oh. Tatay po. Kamu. Oh, oh. Dungaga ring manitay mga kaasbis. Oh. Sorry. Ang ganda bangot ah. May oh, wala. Ha? Kisyo? Nakaka? Kau na, kau. Ay, nakaka na. Hello, Mami Ayaw, Ninay. Hello. Wako. Hello, Mami Ninay. Busog na kaning kaan ng panagpan. Hello, Mamila Sherry Ulrich. Hello, Lola Yuning Ayop. Hello, Lola Lucy Hater. Ayaw, ilamo eh. Makakagaw. Hello, Tita Ninang Mons. Hapit na mumuli sa Pilipinas, Tita Ninang Mons. Naman. Dede. Naman. Dede ka? Tubig? Ano? Oo, sama na mo. Ay, may mga pangado di ay. Kaon, ayaw labay ha. Sayang. Pop na tayo? Kaon ko. Tagain na na ibi. Manay kaon. Kusyos, kusyos. Ikaw na po, ikaw na po. Tatay po, tatay. Tatay po. Tatay po, tatay. Tatay. Kaon tatay. Kaon tatay. Ikaw na po kaon, dali. Pag sila antiin si Ilu ilaman kay gila ko nung flight alas 6 pa din ta kuno to giabot ag alas 9. Delayed. Ako din na jud kumusa kay Geris siya sakad pud sa una nakasakay ko nga. Hanggang flight alas 7 buntag anja nakalarga alas 11 na kalimud to. Abi na sila maka-delayed ja. Di ra ba jud mang libre og pang-snack. Gusto ma'am. Ay, wala ka mo eh. Ay, pangarap na ang ganoon. Kaya sarang ko nakasakay yung Gerisya, wala dyan pumupog sakay. Sa Pacific naman po sila dilid, pero mga isa naman ka oras, mga 30 minutes sa maningan na. Kasi isa, magpila ka oras. Isa po diyan nakabulang bunak. Pulang bunak. Hindi ka man. Kailan tumoy na? Plankes. Nangoy pa naman ba? Plankes ikaw dali. Kailan na tumoy? Tumoy. Plankes ikaw dali. Pawiri ba? Pawiri. Kaan na. Kaon. Dali po din mga doon. Gina, kaan na. Wow. Ay, lalo na. Kaon na, kaon. Ayo. Ba, kaon, kaon. Tuwa ang Yeah. sige na, basa na ikaw buhok dali. Panda, polar bear, rat, hedgehog. Yan sa maninak. Hot cake mix.
basa. Grips, balloons, ang tilawang mani ni Rosalie Mayura. Yung palit mas nanay kay gipapalit sang manghod. Nga ko kung bahin. Saan na ba special kag mani? Ate, lahir na jug mani dito kay sa mani dani kay bisag dagko kadug. Pakpak pero wag meg unod. Kaya sakto pagkagawa. Kain ko na. Kaya pa man nakita ka mahilis ha. Bisin. Ha? Huwang ba? Pag mani dari kay tag 120 kilo pero dabong. Dagkog panit pero wa pay unod. Lahir na jug dito. Sakto na dyan ilas kagawa. Di pa baka pwede dani nangagon sa din nato. Right. Hala man nahog. Nahog na. Dara. Na kare bisag gagmay kuan pud jang unod puno. Busot ba. Sapa ha ka matakan ka usapa. Ilaw ra gud pud dinya nangagon sa din nato. Dami nangagon kay wa pa mo siguro ni mabuwad. Press from Bohol. Buwang na. Duha ra man to kasal mo hanggingon sang manggo. Daghan man eh. Sobrang tunig do kasal mo. Nagampod kan unang hilaw nga para buwan ba? Ano kay ngawat si Mayura? Hando lagi kong nanay. Hando kong nanay. Kuan may niyang hando. Nanay ni Mayor. Ama mama niya. A few moments later. Naluto ra jud man ni guys. Diyan. Among gilatanan kay arong makadot si Precious. Kay mukhaan ng pud siya. Gipahumok na magmaadyo. Na Precious diyan naog man ni. Lola, salamat Lola. Naglamon-lamon ako sa mani. Nagtanong mas tatay sa kalabo nga dami just magdaong gikang anti-insi. Kaya arong makakuan ng kalabo. Di naman may problema simba ko ubo-ubos Precious ba. Tanam na pud ning utro kay gamong kinaag. So na pud dahil gikan ni auntie kay nawa naman pag uli namo. Gikan Miss Bohol. Kuya Ondoy! Panguntra ko na po ni Islam mo kung kalabo.